God guys, so padulong na jud minus buog Sambuanga Sibugay. And I'm excited na jud kay ko kay murag dugay-dugay na jud nga wala nakauli si Glenn Abukay nga na dito. Finally day makaingon na jud ta nga Glenn comes home. Guys, so airport na jud mino and today is a very special day kay wala mga pila ka months po din na mo gi-ready. Mga surpresa sa atong mga amigo nga mag-birthday. Di bitaw guys, karon guys kay padung mi sa buog Sambuanga Sibugay and walay idea atong amigong Glenn. So ang nahitabo ganina is lisod kay mag-prepare mo gud kasi may balay niya nag-make up ako sa Grab. Na siya dito. What if na asa doy kita asa doy. Jim. Di na kita dahil Glenn! Char! Glenn! Wala! Kabisi sa get-go mga taga-exposure. Hindi na ba sponsored? Gusto na si Jim. Problema. Sunod Jomi, itawag na ko. Kung sa si Jamie. Busy ba? Okay, so, inani, nakalma na among mga talir rin, no? Kaya nakuha namin. Nakaplastar namin, namin boarding pass. So, unsay game plan na to, dahil? Ato na lang siya surprise dahil sa kanang sa plane na yun dahil since kanang tapadram yun siya man ang si. So, wala, honestly guys, wala yung idea si Glenn, ani, isa na ni kabuhan na mo giplano. Gitabangan mi sa iyang mama, hi tita, nga mag-book sa ticket and then tanan-tanan. Actually, lisod ka ayo magplano sa surprise kay murag uban jud mi everyday. So, ami kabaloon sa unjud sa pagkuhan. So, inani ang plano, musulod mi dito, magkaon-kaon mi. Mura na kog mga normal magtagot-tagot at anak kamulot na kaon day anak daw. Mga kriminal bitaw. So like kung mas patanda ni Glenday, nara na sa iyaha kung muduol siya or dili. Ana, basta kaysa sa eroplano ra jud mi. So good luck na mo no. Laban na taday. Laban na taday. Laban na ka Jamie. Get go, kabisi ba? So para di mi makita ni ko ano ni Glenn. Get out. Asa tanga gate day. Get out. Isa mo ay day madunggan nga vlogger na. 25 man ata ang tungkuan day. 25 day ako po. Wala sa dili. Asa mo siya? Asa na day. Nagkaon din siya. Ikitan on the page. Asa na siya. Day. Wala ko day wako English girl. Oo, tayo bahala na siya. Gutom ko. Siya duula to uy. Siya paning gamot duula to uy. Lagi maklaro nito kay mo. Pagdungo-dungo day. Moto no, siniundang na mighatag og paki. Gutom, kaon is life. Muni siya nga mga moments dahil nga nang mag-surprise bitaw mo niya, makitaan mo, so like makalit ako. Dungo dahil dungo! Ang naka-funny, kay tinukluray, may ganun na pangitaan dahil nga limot, kubot na, maninin siya rin, nagpakaklaro. Good luck na, no, mutogs na may mga on sa aming bibo ba? Hi, update. So, humanagkaon ng inyuhang mga Jumega o Beshi Cake, no? And right now, nag-text na si Kuan, Tita Zinaida, nga nana daw sa airplane si Glenn. So, di na mi kuyaw-kuyawan nga mo. Diretso na nga, naasya makita mi kay hadlok ba mi nga basig makita niya makaanak. Basta hindi naasya dahil wala pa rin Jimoro dito si Tita mo. Doy, ikaw tanaw, doy. Wala pa manday, kabiboy ba day? Wala pa lagi day, atras ta day. Ingon si Tita na anas sa wala ba sige bakakan mo na ni Glenn para mahulit ah. Sa mga gate, wala i-gate. Unsa nga gate day? Wala i-gate. 25 sa ubos day. Sa ubos 25 oh. Dahil mabili na taday. Dagan dira day. Pagdali dira day. Dagan dira day. Mabiyaan na taday. Sa ubos. Okay
Okay, so may kabalunong nga sa ubos dayong 25A and magyaan dyan yung bisikay vlog. Wala, kung na siya sa plane, magsakay pa ba yung bus? Wala, kabibo ba? Wala, gate close. 6641. Wala ko dito. Sumala siya diri. Pagadian, okay na? Hala, naman wala po kabinuan. Namutala, minute nga. Okay, kanang pagadian, pwede na ba? Anyang, sige, okay, wala. So, dagong chance ka nakita na tanig Landay. Kabibo ba dahil niya taday? Yes, big sister. Okay, no, so ambot ka nung na-false alarm siya. Feeling na ako kay nag-text si Glenn. Feeling na ako gaduda si Glenn nga na kami dire. So, gitext niya yung mama nga na siya sa plane para muna og miss. So, dakong chance ka nakita na jud mi niya. So, good luck na lang ani sa mga bayot o mga ibay butchok dira, no? Pwede jud kayo kay like, pwede natin niya. Dili yung sakto lagi ko dahil makadungo kamulot adagan dia. Feeling na ko kay murag entrance kay mi ganina daghan ang nakakita sa amo. So good luck na no, laban na ni dire. Okay na si Tito Zani. Kung feel na mo tita na makak siya, naka-feel na siguro siya. Ngik. Sorry kay si tita guys, kay mo reply pud siya kay naa siya. Si tawag niya si Muday. Bishi cake. Yes ka ayo tita. Hapit pa jud mi na late na siya. Ha. And then karon ni reply ko siya ngik. Kami mo ba? Bibo na kayo diri. Bibo ba? Bibaan ako. Naara di siya dira ba? Hindi sa kilin niya wala ako. Naminaw ra siya na. Ay, pwede na pagadian te. Ay, weather na madugay day balik ko na string. Okay, update no. So murag malate daw third night. Napay 30 minutes aya sila maghatag kay naa daw kuno yung mga weather chore ba, weather lang. And then madugay daw kuno siya. So right now kay basig magpamasahe sa mi pero isa ra man siya ka kuranan. So sabakay ta dai. Please lift the slip cover and insert back mo. Ano dai? Ay, dara. Muna po niya mga panahon nga murag gwapa ra jud mi. Ini ka ba og kuan handle sa mga inan. Ano abri na dai? Isa sa ni. Balik ta abri dai. O di ba uto kay kanay. Day, na-stuck ko ani day. Man na? Wala pa man feel ko. Basta na, ako din nga. Tinapod masunod. Actually, first time. Okay. Kaya na ano ako liguro. Over na po ni siya. Ano pa ni dahil? Okay, so naka-decide ang beshi cake nga magkuan po siya. Ay, po dira, day. Wow, nakahawa di siya. Look. So na, day. No, putol yung tiil day. Last call for praying, last call for praying. What if ba nga ilast call tani? Nya dili ka kahawa dira. Mabilin ka dira day, okay ra ka? Lagi. Tusok lang. Pamasahe sa mi. Di mo ba? Nadi mo dawat og kumuot nga 20 day. Cuma ni nakahayang. Oy. Mangurat mo ni siya oy. Basta nakadira oy. Malipayon ba ni siya tung buhi pa siya. Shimi-shimi. Okay. Kabibo ba? Gawin ko akong kamera dahil. Ang amo ra jung worry guys kay basig last call for boarding. Yeah, di mi kahawa diri kay naipit na mi diri sa tiil. Di ka kahawa na yung mga part nga mukusog kay siya sa tiil nga side. Pero naa kanay pag muuyog na gani. Auto kusog na uyog. Kabibo ba? Bibo ba? Oh my God! Si Michelle! Iring. Di ko kahawa kuya kayo. Hindi si masakot di Eli, kahawa. Laladay, mura kung ka nang gibisita bitaw niya sa hospital day. Mura kung ka nang gibisita niya, may problema. Gibisita niya sa... Agay, gusto nang kabisibat. Kabisibat. Sikit-sikit to siya ha. Nakakatawa ko dahil kayo. Iyang gi-coach po di ang anak kong saan pagkuhan siya. Anak gamay. Abi na ko ako yung gi-ignan. Kung gabi ko yan ang anak. Lagi ko mag-anak. Pasok ko. Ano siya mag-anak? Wala sa hospital.
Gooch na ta diri day, uy. Good night, day. Dahil di Ulo, ka kuha nun. umaan mo. Umaan naman lagi ka. Dili mo ka on. Busog siya. Last call for boarding. Sa Maria Hospital. Basta pa din yung tiil dahil. Okay, dagan na taday. Okay, so after 1 million years, no, boarding na jud. What if maulahi taday ba? Nga ipatawag taday ba? Last call for boarding. Jumega and Beshi Cake. Ali na mo diri. Pila ka bus, te? First pa na siya? Na ba di second? Naa di second bus. Pila ko nakita namin ni Glenn. Sumaw na nino laban namin, no? Hindi tago na. Tago na. Tago na. Siba. Thank God for second bus. Day, maklaro na yung supaw ng aping day. Funny kayo guys, kaya like, padulong na sa bus niya. Wala din na muna nakitaan nga, na di bus bus. Feeling na ko nakita na tanya dito muna nang gadungo na ko diri na. Muna na siya, uy. Tuwa naman din una nga bus, no? Gadungo-dungo pa, may diri earthquake drill. Okay, laban namin. Vlogger kayo ko? Vlogger. Gabi mo na surprise! Gabi mo pa di mo yun! Ba't lagi kay kag naong? Kita mo gani ha. Ah, ganyan. Narang skillet. Kabalo lagi ko mo nakita dyan Asa ka? Naragi yung skillet. Kano sa ni mo nakita? Kano sa ni mo nakita? Naragi yung skillet yun. Asa rapid ka ba? Kailangan pag-ikot. Karon lang? Gani ha. First yung attempt. Sa kung abot na mo? Ay sa abot na. Imong mama manggod yun. Imong mama. Nana siya sa plane. Nana mi nga hala tita ka nang wala pa man daw tita kay nay weather. Kasi dahil yung mga bus ba? Wala ko sige ni pagadian. Pagadian ito no? Pagadian. Tingnan lang ko sa Okay. ako mama sige pangutana. Oo. Sir ba? Karon na siya sige pangutana. Sa hindi mo siya pangutana. Tagaan lagi niya. Yan ni Ana miyot. Ni Ana mi si mama mayot nga. Alo, wala pa man di siya sa plane te. Na-reply din siya. Asa wala ka nakulbaan niya. Nakitaan mi ni More. Kabalo na kada whole time. Na-feel ni mo? Na-feel na ako. Wala yan na. Hindi, may panagdungan na lang taday. Nag-make up ako sa... Kasi nag-plate eh. Kasi patag-plate eh. Ang ending day. Ang ending. Ang Beshi Cake o Jumega ang na-surprise. Ano ning kuya ko no? Surprise, manggod ka. Birthday week, manggod ni Glenn. So, mo niya mong birthday surprise sa imo. Gusto mama niyo. Kami may nag-gusto sa among ticket. Hoy! But lang. Pero imong mama ang nag-book. Imong mama ang nag-book pero bayaran na mo siya. Kasi feeling na ko dahil di na tapabayron doon. Eh, may Lord! Please Lord! Para ba mga kwarta Lord? Mga guwapa rami pero may mga kwarta Lord. Wala siya dahil, kamo ba kay ipas na yun sa amo? Mana siya dahil mana na dahil ka na. Pwede libre na lang ang plate. Mana siya. Kaya na, nakasulod na dyan may sagamhanan nga aeroplano. Sibugi, walo-walo lang. Anong tawag mo po? Si Maria Hospital. Last call for boarding. Mark. Biloy, Jumega and Beshi Cake. Pagbali mo na. Oh my God guys, so padulong na dyan mino sa buog Sambuanga Sibugay. So muna siya ang first episode sa akong buog series, sa akong vlog. And I'm excited na dyan kayo ko kay murag dugay-dugay na dyan nga. Wala na kauli si Glenn Abukay nga na dito. Birthday niya karon, gimingaw na siya sa iyang pamilya, sa iyang uyab, sa iyang mga iro. Finally day, makaingon na dyan nga. Glenn comes home. Gusto ko yun? Ay, Junro na sanaan!